Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021. The secret of forgiveness is to know Jesus and to know nga ang grasya sa Ginoo dili gyud na mulihok sa imong kinabuhi kung wala kay pagpasaylo sa imong kasing-kasing. Forgiveness clears the bitterness away. It can even set a prisoner free. Pagpasaylo. Sa tawhanong una-una og kusog dili kayang mabuhat. Apan sa tabang ug gahom sa Ginoo, kining mga butang dili imposible. Si Joe Duran usa sa nagpamatuod sa power of forgiveness. Ang iyang journey sa pagpasaylo sa mismo niining ginikanan. Since pagkabata pa na ako, 6 years old pa ko, bali bulag na akong parents, mama, papa, nagminyo na sila. So nagdako ko na kanang independent gyud. So at the age of 12, naningkamot na ko na ako na lang isa. So ang pinakadako nga sala na ma-consider na ko is when the time nga naging para sa ako naging selfish both sila, kay considering nga parent sila pero wala sila sa ako ang side, sa ako ang life nga nagdako ko. So since I was engaged into immoral relationship kay tungod nga wala sila, wala ko'y guidance, moto nagdako ko nga nakaingon ko sa akong sarili na both of them are kanang irresponsible gid nga pagkaginikanan. So moto'y dako nga sala nga akong naingon sa akong sarili nga pinakadako nga nabuhat na sala nila sa ako. Ang pagpaduol sa Ginoo ug ang abri nga kasing-kasing sa iyang pulong mao ang turning point nga nakaplagan ni Joe ang susi sa tinuod nga pagpasaylo. Glory to God, kato siya nga friend na ko is gihimo gid sa Ginoo para makaila ko kung unsay pagpasaylo. So 3 years ago, I accept Christ as my personal savior. And I was really happy because after na ko na accept si Jesus as my personal savior, as the days, months goes by, nakaila ko nga kanang ang grasya sa Ginoo dili gyud magdumala sa imuhang kinabuhi kung dili ka kabalo magpasaylo. So that's the turning point sa akong kinabuhi, and I was really happy nga naibalaan gyud nako kung unsa gyud ang tinuod na pagpasaylo. Dili lang kayo niingon ka nga okay, I forgive you, kipasaylo na ka, pero at the back of your heart and your mind wala gid diha ang pagpasaylo nga tinud-an nay gyud. Only when I know Jesus diha na ako nabalaan nga unsa gid ang pagpasaylo nga tininuoray. Makaingon gyud ka nga life without forgiveness is kanang useless, kay you will have these doubts in your heart, you will have this kanang dili peaceful ang imong hunahuna, imong heart full of doubts. So the secret of forgiveness is to know Jesus and to know nga ang grasya sa Ginoo dili gyud na mulihok sa imong kinabuhi kung wala kay pagpasaylo sa imong kasing-kasing. Matud ni Joe adunay katuyuan ang iyang mga naagian, diin karon siya usa na ka living testimony paunsa siya nahulma sa Ginoo sa iyang karakter ug sa iyang pagkatao karon. Never judge someone lang yun when it comes to their past, kay you never know nga katudeng past nga ilang nahitabo silang kinabuhi is mo dito ginagamit sa Ginoo nga para ma-testify kung unsa ka maayo ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Like me, I've been through a lot of pain, depression, pero glory to God when I know Him, nakaingon ko nga nagi-purpose akong kinabuhi nga nung katutanan hitabo sa ako. Sa akong kasing-kasing gid na-release gid akong kalagot sa ilaha, sa akong hunahuna nakaingon gid ko nga kanang akong feeling as kanang when the time magipasaylo na ko sila is nagka-peace of mind ko, and then akong heart is grabe kagaan gid kaayo sa tanan. Nakaingon ko nga this is really true forgiveness meaning. Sumala ni Joe nga ang umaabot pa nga challenges ang mopalig-on sa usa ka individual. Labi na kaniya sa dihang siya nagbato na usab og kaugalingong pamilya ug iya kining naaplikar sa relasyon sa mga nakapalibot kaniya. Or most of the time gyud, especially katong Kristohano na sa akong husband. So there are a lot of times nga kanang nagi makasala sa imuha, pero for the sake gyud nga love nimo si Jesus, you will always tell them you are sorry. Kay ang imuha manggod pag nakailan na nimo si Christ, kay mamubaba ang imuhang pride, like literally nga makaon nimo ang imuhang pride for the sake lang gyud nga kanang ma-okay ang inyong relationship ug para pod sa kahimayaan sa Ginoo.
Ako maingon lang yun, no, is sa katong mga tao nga napay mga hidden unforgiveness silang mga kinabuhi. Kuan lang yun, sampit lang kita sa Ginoo. Know Jesus and be intimate with Him. Kay I know diligid sa yun magpasaylo. I've been there, and as I recall sa akong mga nahitabo sa ako dati, makaingon yun ko nga kanang dili lali mga akong nagian. Panapos ni Jo, kinahanglan una natong dawaton ang Ginoo sa atong kinabuhi ug siya na ang maghatag kanato og kusog diha sa pagpasaylo ug uban pang karakter nga atong magamit sa pagkinabuhi ibabaw ning kalibutan. Again, dili man diri ang atong permanent place naman sa heaven, naman kay Jesus. So, let's be more intimate in knowing God sa atong mga kinabuhi para dali lang makapasaylo, because the Holy Spirit will convict you kung in case man gani maglisod ko pasaylo sa imong isig ka tao. Pero syempre you have to accept Christ as your Savior. Ana, dawaton gid nimo sa ang Ginoo nga buo sa imong hunahuna o sa imong kinabuhi. Ang pagpasaylo kagawasan dili lamang sa imong gipasaylo, kundili kanimo nga tinud-anay nga nagpasaylo. In Colossians chapter 3 verse 13, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, "The Lord has forgiven you. So, you also must forgive." Alang sa DXDC Holy Week Special 2021, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Aruman. Pagtuo, taliwala sa pandemya. DXDC Holy Week Special 2021.